Hunyo 9, Lunes, tuig 2025. Ekanapulo nga semana sulod sa tuig. Maria, inahan sa simbahan. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Duol sa krus ni Jesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan. Si Maria nga asawa ni Cleofas, ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babaye, ania ang imong anak?" Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan?" Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Human niini, si Jesus nga nasayod nga ang tanan na tuman na. Og alon pagtuman sa kasulatan, miingon, "Giuhaw ako, didto may usa ka panaksan nga puno sa suka." Og nagtunlob silag espongha sa suka, og gibutang sa usa ka sanga sa isopo. Og giisa nila kini ngadto sa iyang baba. Human makatilaw si Jesus sa suka, miingon siya, "Natapos na." Unya miduko siya og namatay. Ang mga Hudyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tawo nga gilansang sa krus, ug unya, kuhaon sila. Gihimo nila kini kay Biyernes man kadto, adlaw sa pagpangandam, ug dili sila buot nga magpabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlawng igpapahulay. Sanglit ang umaabot nga adlawng igpapahulay balaan man kaayo. Busa na ngadto ang mga sundalo ug ilang gipamali ang mga bitiis sa duha ka tawo nga gilansang sa krus uban kang Jesus. Apan sa pagduol na nila kang Jesus, nakita nila nga patay na siya. Busa wala nila balia ang iyang mga bitiis. Apan ang kilid ni Jesus, gidughang sa usa sa mga sundalo sa iyang bangkaw, og diha-diha mibuhagay ang dugo ug tubig. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.